Mayang gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko diha sa atong pagtuon ug pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net, sa Klimwako Ignite Christian Life Community ug sa pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormasyon diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BEC, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meetings ug sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa ubos sa kinabuhi sa layko. Ako si Dr. Benici, magpaambit na pod sa inyo. Welcome og Light Them with My Word. May gabi sa tanan. Karong Domingo nga Gospel, ang doktor sa balaod, no, Doctors of the Law, mo'y responsable sa pagtudlo sa religion. Gusto nga mahibalo kang Hesus kung unsa gyud ang pinaka labaw sa tanang commandments, no? Today, many people want to know what is most important in religion. Ang uban gani nagistorya nga basig ang baptism, ang uban basin ang misa, ang uban mao ang Sunday nga liturhiya, mao kani ang misa. Ang uban pod nga kanana ang loving thy neighbor, ang uban pa. Before reading Jesus' reply, ato ko tan-awon sa atong kagulingon o pangutan-on nato atong kagulingon. Sa ako, unsa man to'y pinaka-importante sa ako ang gituhuan o ako ang pagkatoliko, nining akong kinabuhi. In verse 28, one of the scribes came up and heard them disputing with one another, and saying that he answered them well, and asked him, which commandment is the first of all? Ang Torah, brothers and sisters, na ay 613 commandments, no? Grabe kadaghan, no? And then, the most famous of that is the 10 Commandments. Mo na nga naglangkob diha sa ato ang inadlaw nga kinabuhi, including ang atong pamilya, ang atong personal hygiene, no? Ang paglimpyo sa atong kaugalingon, sa atong lawas, ang atong pagkaon. The doctors of the law wants to know Jesus' opinion, which is the first of all commandments. Ngani hantod kani kanong panahon na kani gidapot gibatihan maguni, no? In verse 29, Jesus answered, the first is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. The second is this, you shall love your neighbor as yourself. There's no other commandment greater than this, no? Loving God and loving your neighbor ang greatest commandment. Mao magud greatest commandment sa New Testament, no? Jesus reply iyang gi-quote, no? Iyang kanana ang gibasa ang Old Testament, no? Sa Biblia nga nagaingon, you must love God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Asa man ni makutlo sa Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 5. Mao man gitawag nila sima, no? Sima. Morning form sa kananang pag-ampo diha sa sima. Sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo ila kinini ang gi-recite, no? Ila ning gi-ampo kani nga pag-ampo kaduha sa usa ka adlaw, in the morning and in the evening. And then it was well known nga kanini siya nga pag-ampo mura po ni sa ato ang Our Father today, no?
You must love God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Deuteronomy chapter 6, verse 4 to 5. Then Jesus adds, iyang gidugangan, still quoting the Bible, no, sa Old Testament. The second is this, you will love your neighbor as yourself. Asa ni makutlo sa Leviticus chapter 19, verse 18. There's no commandment greater than this, as Jesus said. A short and very deep answer. It is a summary of all that Jesus taught about God and life, no? Makita na to sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 12. Padayon ta sa verse 32. And the scribes said to him, "You are right, teachers. You have truly said that He is one, and there is no other but He. And to love Him with all the heart, and with all the understanding, and with all the strength, and to love one's neighbor as oneself, is much more than whole burnt offering and sacrifices." So nakadaig ang teacher of the laws, no? Karon pa ko kadungog, no? Nga ang usa ka Hudiyo nga nag-question kang Hesus nga tistingan siya, uy, ningdaig man sa iya, no? So, ang ning-agree man sa iya ang doctor of the laws, and nag-conclude gani, no? Nag-conclude gani. Yes, to love Him with all your heart, with all your understanding and strength, and to love your neighbor as yourself, this is far more important than any burnt offerings. So, may ilang paghalad sa una kay sunugon man ang mga animals, no? Or magsakripisyo. In other words, ang commandments of love is more important than all commandments that has to be with cult or sacrifice in the temple, no? Lalimag ka sa 613 kabuk commandments sa Torah, so mao ni siya ang pinaka-greatest, no? Na makita sa Deuteronomy o sa Leviticus, no? So, believe ayong teachers of the law niya. And this statement comes from the prophet of Old Testament. Makita nimo sa Hosea chapter 6 verse 6, Salmo 40 verse 6 to 8, o Salmo 51 verse 16 to 17. Karong adlaw kani ang ato ang basahon para karong Domingo nga ebanghelyo. The practice of love is more important di ay. Ang pagpractice sa ato ang paghigugma mo resulta gyud o kanang mahinungdanon kayo nga nobina o misa, no? Mabulupon kayo nga misa. Pag-apil ko ng misa o wala ka mahigugma na kay kaaway, na kay kalagutan, no? Unsa man ang imong pag-apil sa misa, basta na lang, no? Puro na gugmang yung ka, puno ka sa gugma, puno ka sa kaluoy, puno ka sa kananaang pasalamat sa Ginoo, pag-apil sa misa, pag-apil og nobina, o pag-apil sa mga prayer meetings or processions. Diha nimo makita og unsa gyud ang kahulugan. Lawom kayo ang kahulugan sa ato ang ginapilan, no? Sa labi na sa misa, no? Makahilak yun ka sa misa o puno ka sa gugma. And then in verse 34, no, katapusan nga verse, and when Jesus saw that he answered wisely, he said to him, "You are not far from the kingdom of God." No? Yang gisultian tong teachers of the law. And after that, no one dared to ask him any question. Jesus affirms the conclusion drawn by the doctor of the laws and says, "You are not far from the kingdom of God." Indeed, ang gingharian sa Ginoo naghatag man og recognition sa kanang gugma sa Ginoo o gugma sa ato ang isikatao. Mao kaning pinaka-importante gyud nga kanang commandments o pinaka-importante sa tanan, labaw sa tanan, no? If God is Father, then we all brothers and sisters
We must show this is in practice by living as a community. So again, gipahinumduman ta nga dili ni magsilbi og kita-kita lang. Magunsa man og magigugma ka ug walay imuhang brothers and sisters ug wala diha sa simbahan ug wala diha sa usa ka community or society or sa atoang usa ka barangay, magunsa man ang atong pagigugma, no? Walay sangputanan, walay tunong ato ang pagigugma. But if it is done in a community, in the barangay, in the country, in a nation, in a city, in a society, then it has some meaning, no? It kanang empower, it move forward what is really the purpose of the community, no? Purpose of the community is to bring others also to Christ. Then we will be able to move it, no? Move other people because of this love. In the first reading from the book of Deuteronomy, kung ato ang subayon ang primerong reading, kapitulo 6 bersikulo 2 hangtod sa 6, diri nato gikuha ang sima nato ganiya nga 4 to 5, no? But this one is from verse 2 to 6, no? Kung basahon nato, that you may fear the Lord your God, you and your son and your son's son, by keeping all his statutes and his commandments, which I command you, all the days of your life, and that your days may be prolonged, the fear of the Lord. And then in verse 4 to 5, mo ni ang sima, but in verse 2, ingon siya, you may fear the Lord your God, and your sons and your son's son, by keeping all his statutes and his commandments, which I command you all the days of your life, and that your day may be prolonged, no? And then, what does this say? No? Kaning passage, mo ni ang passage ni Moses in giving his people, Israelites, ihang last instruction before siya namatay, no? This instruction naghatag og mild lang a warning coupled with the Jewish version, no, of the first commandment, no, sa sima, no? Kanini ang kuan makita nimo sa practice sa Jesus, sa Jews na gitawag nilang misusa, no? Parchment with 2 paragraphs of the sima ilang gisulat sa parchment. It could be a leader, it could be a paper, then gibutang nila 4 gamay, and then ilan ang ilansang diya sa doorpost nila or gate. And then every time musulod nila silang balay, ilahang hikapon, and then before sila musulod sa balay. Pareha beto sa ato kana mga imahe nato sa crucifix na Blessed Mother o mga santos o masantas, di ba ito pa po ito yung hikapon before leaving our home or entering others home, or bisan sa imong sakyanan na kay rosaryuhan ay crucifix sa tumoy, imong hikapon before ka mo paandar sa imong sakyanan padagan, no? Nga naman sa karaan sa Jewish, no, nga pagtuo man god, kung balikan na to tong introduction sa sima in verse 2, ang pagtuo sa Jewish nga ang prosperity, earthly prosperity, ang ilahang paglambo diri sa kalibutan magdepend yun or how much they obey God. How much they obey God out of fear. How much unsa ka kanana ang hugot yun ang ilang pagsunod sa Ginoo out of kahadlok, no? Ang konsepto sa obedience out of love and gratitude was unknown to them, no? Wala yun ang sa ila ang kanang konsepto sa obedience out of love and gratitude. Ug mao man ni ang atong karon kay mao man ni gitudlo sa Ginoo. And thus they were not happy people. Dili gyud sila happy kay hadlok man sila sa Ginoo, hadlok, no? Because love and obedience of course must come first.
from the heart that is free of fear. No? In the second reading is from the letter of the Hebrews in chapter 7, verse 23 to 28. No? We should have such a high priest, holy, blameless, untainted, separated from sinners, exalted above the heavens. He has no need, like those high priests, to offer sacrifices daily, first for his own sins, and then for those of the people. He did this once for all when he offered up himself. Indeed, the law appoints men in their weaknesses as high priests, but the word of the oath, which came later than the law, appoints a son who has been made perfect forever. So kinsa man ni si Jesus, no? Ang atong high priest karon nga dili na kita mahadlok moduol kaniya, because we are commanded to love him out of our love, no? To obey him out of love, to obey the commandments out of love, dili out of fear. Therefore, we need not approach him in fear, because he was one of us. Siya uban kanato. Ngani sa incarnation siya nagpakatao. The Word of God in John, no? Became flesh, nagpakatao uban kanato, nagantos ug nagtudlo, nagantos og iya ganing gipangtambalan ang kuntong giyawaan ug katong nagasakit para kita ma-ready, no? Ma-ready sa pagmugna niya sa gingharian sa langit, no? Siya mismo iyang gitubos kita pinaagi sa iyang pag-antos, pagpakamatay diha sa cross ug ang iyang pagkabanhaw. So he is one of us, and he knows well the weaknesses of all of us, his people of God, no? So muna sa gospel reading, the passage we hear Jesus being questioned by one of the scribes or teachers of the law. Sincero gyud kani nga pagpangutana. And then si Jesus naghatag sa iyang tubag, no? Ang commandments as Moses did in the first reading sa iyang panugon dito sa mga Israelite nga naagi diferensya. The obedience of the law, obedience of God is out of fear, but obedience of God for Jesus is out of love. Muna si Jesus ingon siya nga, I did not come to abolish the law of the Torah, but I come here to fulfill it. Thus, ang ginahisgutan ni Jesus nga you shall love your God with all your heart, with all your strength, with all your mind. Ang first commandment, and you shall love your neighbor as yourself. The second commandment, fulfill the law of the Torah, fulfill the laws of Moses, no? Na de continuity sa Old Testament o sa New Testament. Dili dayon nga New Testament na takaron, wa na milabot sa Old Testament. So kanini ang commandments day gikan man din gimugna sa kanang panugon ni Moses una pa siya namatay, no? Sa kanang Deuteronomy o mao ang Sima o sa Leviticus, iya pong gidugangan sa loving of our neighbors, no? So si Jesus wala siya kanang kanabitaw gitawag nato nga iya ra, but iyang gi-refer dito sa plano sa Ginoo sa katawhan, sa iyang gugma sa Ginoo sa iyang katawhan. Gilagda niya diha ang greatest commandment, ang loving God and loving your neighbor. Apparently, the young scribe recognized the appropriateness of Jesus' response, to which Jesus assures him, "You are not far from the kingdom of God." Si Jesus ba ng istorya kanato sa ato ang pagtuo, sa ato ang ang pagka-Kristiyanos, iya patang istoryahan nga you are not far from the kingdom of God.
O tinuod baka na nga nga to ang greatest commandment of loving God and loving your neighbor. Makita ba gyud ni sa ato ang buluhaton isip usa ka mga Kristiyanos. Ang ato bang paghigugma sa Ginoo ning apaw ba diha sa paghigugma sa uban, paghigugma sa ato ang isig ka tawo. Otherwise, ang atong paghigugma sa Ginoo basig tama na sa ato. Ug wala ato ang buhat diha pag-atiman pod. Diha pod paghigugma sa atong isig ka tawo. Kita ba tanan mausab victorious ta sa ato ang ginabuhat sa pandemic ug mahimo kitang mga bag-ong mga katawhan sa Ginoo. Kaya ang usa ka pandemic nahimo natong instrumento sa pag-ila ug maayo sa Ginoo. Karon nga Domingo gipahimangnuan kita sa gugma sa Ginoo ug gugma sa uban. Muapaw gayon dito sa atong isig ka tawo. Ang pandemic mao ang atong opportunity nga atong kining ipapaw. Salamat kayo mga igsoon ug may gabi sa tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. So, kita-kita na po ta sunod semana. Ay kalimot og like og subscribe. Salamat og maayong gabi sa tanan.